morning sa tanan and welcome. Our hearts are glad that the Lord has graced us again with this week na we could meet, as well as you online na nag-join sa toa. Palihog kog abri sa inyohang Biblia sa libro sa Mateo 20 ug ang title sa karong mensahe is ang katayuan sa Dios sa kasakit ug pag-antos. Mateo 20 nanata sa bersikulo 27 taman 31. Ug kanina story mo na ni sa punto na si Jesus gihukman after na gihukman siya ni Caesar na ipalansang na siya sa krus. Nakadumdum tano na before siya gihatag ang death sentence kang Jesus na ilansang na siya sa krus. Gipalatigo na sa daan ni Pilato. Gipalatigo na siya na Pilato, no? Na ngano man kay nagunahuna si Pilato pag iyang parusahan niya si Jesus, kabalo sa inosente, pero parusahan niya si Jesus, iyahang i-torture, iyahang palatiguhan. Pag ipapresentar niya karon og papili niya ipapresentar niya karon sa crowd, sa mga masa, basin maluoy ang mga sabuyan siya. Pero wala man to gidawat. So karon makita nato na once again iha na pong ang mga Romanong sundalo, ilahan na pong latuson ang atong Diyos, Jesucristo. O kani, ang iyang agian karon, ang atong madunggan karon, grabe ni siya ka detalye na suffering sa pag-antos sa atong Diyos, Jesucristo. Ang atong kasing-kasing mabuak sa iyahang giagian. Ug mo kani ang story na gihatag ni Mateo. Unya, gidala si Jesus sa mga sundalo ngadto sa palasyo ni Pilato, nga gobernador, ug didto galirungan siya sa mga sundalo. Gihubuan nila si Jesus sa iyahang biste o gisulbuan sa bisting dagtom pula. Ug naghimo sila korona gikan sa mga sangang tunokon ug gipahaom nila kini sa iyang ulo. Gipakuptan nila sa iyang tuong kamot ang usa ka bugang. Nagluhod sila sa iyang atubangan o gibugal-bugalan siya. Mingon sila, mabuhi ang hari sa mga Hudiyo. Unya, giludan nila siya o gikuha nila ang lipak o gibunal sa iyang ulo. Human, nila gibugal-bugalan si Jesus. Gihukasan nila siya sa bisting dagtom pula o gisulbuan siya sa iyang kagulingong bisti, unya gidala sa gawas aron ilansang sa krus. Ang pag-antos ni Jesus na sa kamot karon sa mga makasasala. Karon dili na ang mga Hudiyo nagbuhat ani kundi ang mga Romanhong sundalo. Usa ka Romanhong gobernador. Wala nagtuo sa buhing Dios, wala nagtuo kang Yahweh, wala sila kahadlok sa Dios, naa sila gituhuan na mga Diyos. Unya ila kining gibuhat kang Jesus. Makapangutaan na ta ba? Lord, murag, wala na baylain na pamaagi para imo kaming mapasaylo sa sala.
Nganong gitugot man nimo na imong bugtong anak ang tao na walay sala, ang Diyos, the God man, Hesus Kristo, na walay sala. Siya ra gyud Lord ang walay sala sa amo tanan dinhi. Nganong gitugot man nimo na muantos siya og grabe na kasakit before siya nalansang sa krus. Part man nino sa iyang Passion of the Christ, ang suffering ni Hesus Kristo. Nganong kailangan man gyud mo suffer si Hesus Kristo? Surely no, daghan kay mahuna-huna na pamaagi na dili. If kadumdum mo kung ang presyo lang sa sala is kamatayan, for the wages of sin is death, kailangan ta mabayran ni Hesus Kristo sa iyahang kinabuhi. Kailangan niya lay down ang iyahang kinabuhi para mamatay siya, para dili kita mamatay. Pwede man siguro, Lord, no, na naapay mas dili ingani kagrabe kasakit, na iyahang giagian na ginaluwaan siya, ginaduraan siya, ginabugal-bugalan pa gid siya, ginainsulto siya. Pwede naman siguro wala na, Lord, no? Diretso na lang ang to. Mas dili bitaw sakit na kamatayan. Pwede man siguro, Lord, no, na katuday sa una, Lord, na ay mo aksyon sa iya, batuhon na lang siya. Pwede naman to, Lord, no, kay mamatay ra mangyapon siya, patay man siya, kay batuhon man siya. Pwede man siguro, Lord, sa una, Lord, no, katong ang mga Hudiyo, suko kay sila kang Hesus, ilaon tang ilabay sa pangpang. Katuday, Lord, na at least, no, ang pangpang dili ingani ka sakit na ingani ka dugay pila ka oras ang antuson. No, kadumdum mo, wa pa ni siya tulog. Sa gagabi, gabuntag naman udto naman Di ba? Sa Last Supper, niyaging gabi dito. Di ba? Nagsayahang spend time siyang disciples, wa pa siya tulog. Gitraidor siya ni Judas sa late na sa gabi Ang iyang court, ang Jewish niya na trial, kadlawon. Kani iyang Romanhong trial, unom ka oras. Gikan sa buntag, taman udto. Unya, once again, giagi na po siya ingani. Duha ka pangutana na gusto nako atong atubangon. O atog yung tanawon og para sa grasya sa Ginoo iyahatang ipasabot pinaagi siyang pulong matagaan ta og iyahang tubag dili ang atong pagunahuna bitaw basin naapay lain Lord or basin ingani unta na dapat Lord kun dili unsa ang giingon na sa iyahang pulong na ang tubag sa ngano man na niagi pa si Hesus og ingani ka grabe ka sakit og pag-antos. Nganong importante man nato na masabtan ang ngano. Kay dinha nato nayon makita og matabangan punta sa ikaduhang pangutana. Unsaon nato og pagsabot kung kita na ang moatubang og moagi og pag-antos. So kaning duha actually paliha na sila, link na siya. Kung sa imong pagsabot, giunsa nimo og sabot karon nang nganong si Hesus Kristo niagi og grabe na pag-antos sa iyahang kamatayan padulong sa krus. Masabtan pod nimo or dana pod ang imuhang pagsabot og pagtan-aw karon sa kinabuhi. Kung ikaw nakay gibati na pag-antos, kung ikaw nakigiagian na pag-antos usab. So atong tanawon ang pinakauna no, og dinhi nato before ta mokuan mga itaog tabang sa Ginoo. Lord, salamat Lord sa imuhang pulong. Salamat sa grasya. Makakanta kami karong adlaw sa imuhang grasya. Makaluha kami Lord sa imuhang gugma.
dili na mo matungkab, matungkad, Lord, unsa ka grabe ang imong giantos anihang panahon. Walay lain na tao, Lord, sukad sa una pa ugma na niagi sa imuhang giagian. Sa kagrabe sa imong giagian. Naami pagsulay, oo. Naami mga pagantos, oo. Pero amo kang gisimba tungod dili man to barato, dili man to tiaw ang imong giagian. Mas labaw pa man to na pagantos kay kami makasasala. Part sa among fallen nature, Lord, na may mga consequence among naagian daghan. Pero ikaw man tong wala gyud sala. Ikaw man gyud tong undeserving one na niagi aning pagantos sa kamot sa mga makasasala. Ug dili manggali, Lord, imo tong sala kun dili para sa amoa ang imuhang ang rason na imo niagi ka aning kasakit. Tabangi kami, Lord, karon sa pagsabot sa imong kabubuton, musalig sa imong kabubuton, ug makita namo, Lord, ang gasa na gihatag ni Hesukristo para kanamo, para sa among kinabuhi, maandam kami sa among mga pagantos. Amo kining giampo sa pangalan ni Jesus. Amen. So ang una na dapat nato masabtan, nang nganong si Hesukristo niagi aning grabe kasakit o pagantos, ngano si Hesukristo na walay sala, iha man gitugot na kaning tanan mahitabo sa iyaha is because number one, plano kini sa Dios. Plano kani naghihimo sa Dios sa niadtong wala pa nabuhat ang kalibutan. So sa una pa ni, before gisugdan ang kalibutan, ang Diyos Amahan, ang Diyos Anak, o ang Diyos Balaang Espiritu, naa sila'y plano para masave ang usa ka grupo na tao na makasasala. Masave sila sa ilang mga sala. Time sa, wala pagali nahimo ang kalibutan, wala pagali nakasala si Adam o Eva, nanay plano para muantos si Hesukristo, muagi siya og kasakit sa kamot sa mga makasasala. Time sa, ingana ang plano, ama na be. Ingon sa Revelation 3:8, na musimba sa mananap ang tanang katauhan sa kalibutan, kansang mga ngalan wala mahisulat sa basahon o kinabuhi, sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Ang basahon iya sa nating karnero nga gipatay. Before gihimo, gibuhat ang kalibutan, naay basahon sa nating karnero. O kaning, ang plano o kaning nakamatuoran is kaning nating karnero, dili, murag, kuan na kayo ni siya, no? Buutan na kayo siya na word, gipatay. Actually, ang mas tsada siya na, ato pag yung kuan bitaw is, ang slaughter. Unsa may slaughter? Giihaw. Buhaton kanina sa usa ka mananap. Dili siya kanang imong islit ang throat, imo siyang dili siya kanang sa kaluluoy na pamaagi na patyon. Na before natukod or nahimo ang kalibutan, naa na ang plano sa Diyos na ang nating karnero, patyon. Nakita po ka nato kani
sa Acts 4:27 to 28. Kaysa pagkatinuod niining maong syudad, Jerusalem, si Herodes o si Poncio Pilato nakighiusa sa mga dili Hudiyo o sa mga taga-Israel batok kang Jesus. Ang balaan mong sulugoon nga imong gidihugan. Apan, pinaagi niini ilang gibuhat ang tanan nga imo nang gitakda nga mahitabo. Unsaon na to pagsabot? Ang kanusa nya gitakda nga mahitabo kini before nabuhat ang kalibutan. Mo na kini ang plano na ang nating karnero patyon. Ug ang iyang agian padulong sa iyang kamatayan, muagi siya sa kaning mga kamot sa mga makasasala, ug muagi siya og grabe na pag-antos. Unsa ang implikasyon ana? Apil sa kabubuton sa buhing Diyos na ang iyang bugtong anak muagi o grabe na kasakit o pag-antos. Lisod na to matungkad, no? Kay kita mga, kung ikaw inahan, amahan, kung ikaw na kay mahal sa kinabuhi, halos dili nimo matugot gayod na ang imuhang mahal sa kinabuhi, muagi man lang og hilantan. Muagi lang man og mahulog og masamad. Muagi lang man na kung kuadto sa eskwelahan og naay mangulata sa iya didto. Naay magbuli sa iya didto. Nakoy kastorya og nakoy ginaministeran no na sa una elementary pa daw siya. Kakahitabo gyud na sagpaon siya siyang mga classmate, ang iyang mga test paper hilabtan para mabagsak siya. O gipangutanan niya one time nganong ginabuhat man yun sa ako, ang gitubag lang sa iya tungod kay buutan kay ka. Kabalo mo sukol. Gitripingan lang gyud siya. O iyang mga grado magbagsak-bagsak na tungod ani. Murag, kung ako ang naminaw, makaingon ko, kung naalang ko dito, mulaban nga ko nimo ba? Di gito na ako itugot ba? Kung ako imong classmate, bahala, ila kong kulatahon, apil, pero mulaban nga ko nimo ato ba? So, halos di na ito matungkad na ang Diyos nato na iyang karakter, maayo, walay sala. Iha kaning matugot sa iyang plano na muagi ang iyang bugtong anak. Iyang gitugot na sa plano nila. Apil ang si Jesucristo buong kasing-kasing iha kaning gitugot na muagi siya sa aning kasakit. Ngano man, tungod kanina plano nga si Jesus moagi sa pag-antos o kamatayon, unsa man ang ilahang goal, ani ilahang plano, para mabayran ang mga sala sa motuo kaniya. Kailangan inosente na tao o kailangan Diyos ang magpakamatay. So, si Jesucristo, 100% tao, 100% Diyos, ni naog o nianhi sa kalibutan. Nagkinabuhi siyang kinabuhi na walay sala. Ngano man, para sa misyon niya na mag-antos para kanato, mamatay para kanato, para mabayran ang sala. Pero dili man tanan.
katulang motuo kaniya ang mabayran ang ilahang sala. Kung kinsa man kita sa ato dinhi karon na motuo kaniya ang pag-antos o kamatayon ni Jesucristo, apil ka. Apil ka. Juan 1:29. Sa pagkasunod adlaw, nakita ni Juan si Jesus, si John the Baptist, nga nagpadulong kaniya, ug siya niingon, anaa ang nating karnero sa Dios, nga nagwagtang sa sala sa kalibutan. Makita nato, no? Na ang plano nagihimo sa atoang buhing Diyos before nahimo ang kalibutan. Nigawas o anaa ni abot sa katawhan ni Jesucristo na ang usa ka propeta na si Juan the Baptist, ang messenger, ang herald sa Mesayas, ni Siyagit God, pagkita niya, abot na, anaa na ang karnero sa Diyos, the Lamb that will take away the sins of the world. So kanina misyon, ang implikasyon, ana, is, oo, apil. Apil, sa kailangan apil, ang pag-antos ni Jesucristo para mabuhat kini. Dili siya optional. Dili siya, ingnon to, pwede ba nailain pamaagi? Dili. Kailangan gid kini mahitabo. Ug kini kailangan na tuhuan. Tungod ang karakter sa Dios maayo, maayo kini na plano. Maayo kini na niagi si Jesus ani, maayo kini. That's why nakita na to sa Isaiah 54. Gisigurado sa atong Dios na masabtan nato. Iyahan na karong gi-announce sa una pa. Ana siya. Gitamay nato siya. O gisalikway. Bahin ni kang Jesucristo. Unsay mahitabo sa iya atong Mesayas. Nakasinati siya ug mga kagul-anan ug mga pag-antos. A man of sorrows. Gani, walay mo tan-aw kaniya. Walay nato siya, wala nato siya tagda o gipaka walay bili lamang. Unsa pa ingon? 4. Apan giantos niya ang mga kasakitan nga kita untay angay mag-antos. So kani na pag-antos, dili pa gyud makatarong na pag-antos. Dili ni kay tungod siya deserving. Kung dili tungod para kanato. Kita ang rason pod na iyahan ni kaninggi agian. O gipasan ang atong mga alantuson. Nagtuo kita nga ang iyang pag-antos silot kaniya sa Dios. Pero gani gisamaran siya tungod sa atong mga sala. Napangos siya tungod sa atong pagkadautan. Giantos niya ang kastigo nga maoy nakaluwas kanato. Ingana kanindot ang kamatuoran na ang iyahang ang pagkatong gisamaran siya, katong napangos siya, nganong katong nagantos siya sa kastigo, mao kini ang nakaluwas kanato. Ug pinaagi sa iyang mga labod na ngaayo kita. Pero unsa man ang ultimate goal o resulta kini na plano?
So na-accomplish, unsa may ma-accomplish ato na plano? Para mapasaylo ang sala sa motuo. Unsa ang goal sa plano? Para sa dungog og himaya sa iyang ngalan. Kailangan nato masabtan ang atong buhing Dios. Wala kana siya'y buhaton apart sa iyang pangalan. Nganong pasayloon ka man niya sa iyang sala, sa imong sala. Ingon sa 1 Juan, kung magkumpisar ka sa imong sala, iyaha kang pasayloon. Ano man, tungod kay nagkumpisar ka? No, ingon siya, tungod kay faithful man ako. Just man ako. Pasayloon kita. Tanan na pag nabuhaton sa Dios, iyaha ka nang gibuhat base kung kinsa siya. I am who I am, ingon si Yahweh. So unsa yang gipakita sa ato na goal. Ingon sa Efeso 1:4, sa wala pa buhata ang kalibutan, unsa yang ibuhat? Gipili niya kita. Gipili ta sa Dios para madiha kita kang Hesus Kristo. Aron mahimo kitang balaan ang walay sala sa iyang atubangan. Tungod sa gugma, ang Diyos mahigugmaon. Ug ngano man, ingon sa 5, or ani padulong, ingon diri daan ng gitakda sa Diyos, nga himuon kitang iyang mga anak, pinaagi kang Hesukristo. So gipili ka, daan, gitakda ka na, daan, para mahimo kanyang anak, ug mao kini ang iyang kagustuhan. O ingon din diri sa versikulo 6, para daygon nato ang Diyos tungod sa iyang mahimayaong grasya. Part kini na nganong taga Domingo muanhi kita dinhi maski ang realization karon ba na kung anhi ta diri mo-assemble ta karon bilang simbahan ug magsimba ta sa buhing Dios. Ngano man, unsa atong ginabuhat dinhi? Ginasimba nato kung kinsa siya na ang iyang grasya, ang atong mga kanta puro sa mga pasalamat sa pagsimba, paghatag og daig og himaya sa iyang gibuhat. Ang atong ginawali karon gikan sa iyang pulong na buhi. Ang pulong na nahimo og si Hesukristo na nahimog tao. Ingon pa sa John, no? The Word is God. Iya kaning pulong na atong ginapaminaw karon. O kanino, nakita nato, the goal of God na iya kaning gibuhat is para sa dungog o himaya sa iyahang pangalan. Kung ako siyang isumpay, na plano kini sa pangutanang, ang tubag sa pangutanang, nganong kailangan man, ug ingani ang grabe kaantos, ang pag-antos ni Hesukristo. Tungod kay na plano kini sa Dios, sa niadtong wala pa nabuhat ang kalibutan, nga si Hesukristo muagi sa pag-antos og kamatayon para mabayran ang sala sa motuo kaniya, para sa dungog ug himaya sa iyang pangalan. Ug kung nagtuo ka niining kamatuoran. Nagtuo ka na ikaw usa sa anak sa Dios. Mao kini ang iyahang gibuhat para kanimo. Ang iyahang grasya. Nagtuo ka sa iyang grasya. Nagtuo ka sa iyang gugma. O nagtuo ka na ang iyang giagi na pag-antos o kasakit, part sa iyang grasya o gugma. Dili ba? Nagtuo ka na maayo kini. Gituhuan mo ang karakter ni Diyos. Wala ka nang ingon, child abuser ka, Lord. Wala ka nang ingon sa imong kasing-kasing.
Daotan ka. Nganong ingana man kailangan. Nakaingon ka, daotan ka kanang kailangan man siya mo antos. Daotan ka kay kailangan siya mo tungod sa kung ikaw ang usa sa nituo nabili ni Hesukristo sa cross. Ang nabuhat sa Diyos sa imong kinabuhi na natagaan ka ani na pagtuo ug pagsabot. Dili ni bright tayo, no? Dili ni siya kung bright ka na tao makasabot ka ani, dili kung dili tungod sa grasya makasabot ka ani. Ni-embrace nimo ani siya. So kung nagtuo ka ani, ready na ka makatubag sa ikaduhang pangutana. Ready na ka sa ikaduhang realidad para sa atoa dinhi karong adlaw. Kadumdum mo sa pag-ampo ni Hesukristo. Ingon siya, nabalaka ako ug unsa may akong isulti. So niagi si Hesukristo sa Getsemani katong nag-ampo siya og kabalaka. Niagi siya og anguish, sorrow, ana siya. Moingon ba ako? Amahan, ayaw ipadangat kanako kining taknaa. Ayaw na lang ta ni pabuhat. Ayaw na lang ni. Pero ingon siya, muna ko isulti. Yang tubag o yang niabot sa resolusyon. Dili. Dili. Kaya ang hinungdan sa akong pag-anhi, mao ang pagdawat ni ining taknaa sa pag-antos. So the purpose, gyud, na ninaog si Hesukristo gikan sa langit, gitugot niya kinitanan, iyahang misyon para moantos ug mamatay. Mao kani ang rason. Ug niabot na ang time, nakita gyud nato no na yes, naa diha. Kung ikaw Dios na wala pagyud nimo sukad, because imo makaning gina-hate, sala. Di ba? Holy, holy, holy is our God. Hate kayo niya ang sala. Kabalo mo unsa iyang buhaton ani sa cross. Ang iyang pinaka-hate sa tanan, iyang kuhaon kanato ug iyang ibutang sa iyang katauhan. Ang sala sa tanan na motuo ni Hesukristo, iyang kuhaon. Ug didto sa cross, malansang sa iyang katauhan. Hate na hate kay na ni Lord Jesus. Hate kay na nasala niya sa Diyos Amahan. Pero gitugot kani niya. So ang kamatuoran makita nimo dinhi na naay mga hate kaayo sa Diyos, sala. Ingon pa sa Proverbs, 6 things the Lord hates. No, 7. Ang bakakon, ang mamatayg tao, ug kana tanan, katong lista, makita nimo nagibuhat kani kang Hesukristo sa iyang katawhan sa kaning mga makasasala na mga tao. Hate kaya niya mga sins, pero gitugot kani niya na mahitabo sa iyaha. Gitugot kani niya on the way sa cross. Ngano man? Dana na to mailhan ang Diyos na mutugot siya og mga dili maayo. Part sa iyang plano, ingon pa si Joseph, no? Sa Genesis, they meant it for evil, but God meant it for good. Tungod kay naay maayong plano ang Diyos na mahitabo gyud. So mo kaniyang pag-ampo, karon ingon siya, karon ang anak sa tao gipasidunggan ug ang Dios gipasidunggan pinaagi kaniya. The Son will be glorified. The Father will be glorified. Glory ang aim sa atong Diyos. Ug mitanaw ako unsa atong buhaton sa langit,
Makakita ta sa unsay mahitabo sa langit, pinaagi aning bintana. Ug mitanaw ako, suwat ni Juan, ako pag-usab og nakadungog ako og libuan ka libong mga anghel. Nag-alirong sila sa trono uban sa upat kabuhing binuhat ug mga pangulo. Ug nag-awit sila sa makusog. Ang nating karnero nga gipatay. Ang nating karnero na naggrabe ang iyang kasulay o giantos. Takos sa pagdawat sa gahom, sa bahandi, sa kaalam, o sa kusog, sa dungog o himaya, sa pagdayig. Kita tanan, kuyog sa mga anghel, o tanan na mga anak sa Diyos. Dito sa langit, mo kini ang atong isimba sa iya tibuok eternity. Atong simbahon ang nating karnero o iyang gibuhat na sakripisyo sa iyang pag-antos sa iyang giagian na grabe kasakit para sa iyang glory. So sa ikaduha, natubag, unsaon man nato karon pagsabot kung kita ang moagi og pag-antos. Tanaw na nato ang atong kaugalingong lawas. Naatay usa ka elder na naigo siya sa COVID ug ang iyang asawa ug naakaron ang ilang lawas wala na dili na daw the same. Na bungawon na malimot-limot na ang usa nila. Na iyang lawas luya na. Natay usa ka elder na pod na iyang usa ka tiil wala daw ni gamay kay grabe na ang sakit sa tuhod. Maglisod na siya og lakaw. So masinati nato na sa itong mga lawas, no? Na naiuban sa ato dinhi na naay grabe na pag-antos dili sa usa ka period lang sa kinabuhi kundi sukad pa sa una pa bata pa hantod sa iyang kamatayan. Hantod na tigulang siya, mo ang iyang giantos na asig gibati, nakasakit, na dili pareha sa uban na kompleto or normal ang function sa lawas na ay gibati karon nakasakit, sakit sa likod, sakit sa nabukog, nabali, na wala na ayo tarong. Ang atong lawas, usa ka illustration, no, sa una, nagsugod ta na wala tay kusog. Kailangan patatabangan sa tanan, butang, and then nidako ta. Nagdako-dako ta, mas nakabalo ta, na natay kusog, then mubalik ta sa ato ang pagkaluya. Mura na pug mubalik ta og pagkabata, og mag-weak na pod. So dili man sa lawas, kundi dili mo tan-aw pod ta sa atong kahimtang, sa atong kinabuhi, sa atong mga relationship, daghan kay mga giagi na tong pag-antos. Na naiuban sa ato dinhi na ang pag-antos dili sa gawas kundi dili sa sulod sa panimalay. Sa mga iyang mahal sa kinabuhi. Tungod sa iyang mga mahal sa kinabuhi. Maybe tungod sa iyang anak. Maybe tungod sa iyang asawa. Maybe tungod sa iyang mga ginikanan. Na yung grabe ang mga pag-antos dinhi na, di ba, niaging pila ka bulan or simana na nasunugan og balay. Na niaging pag-antos dinhi na asay nahimo siya byuda na bata pa kayo ang bana og ilang mga bata. O karon mag-antos na sa karon na siya na lang usa na magpadako sa ilang mga anak na mga bata pa kayo. Saan man nato pagsabot? Sa kaniya itong maagian o ginaagian na pag-antos. Kung atong pagsabot mangod karon is this, di ba the Lord, you blessed me man Lord? Di ba Lord, imo makang gi-promise Lord na, di ba, you will never leave me nor forsake me. So nganong niagi man ko ani? Meaning,
dili siya natural, dili siya kailangan. Dili nini siya, ang imong pagtanaw gali is dili ka kailangan moagig pangantos. Ang imong pagampo is kani, Lord, ayaw ko ipagiag pagantos, Lord. Ayaw Lord, optional, Lord. Optional lang na sa Lord para sa uban lang na, dili lang na pa sa ako. Danha ta ingana ta klase, no? Kung atong pagsabot is ingana. Pero time sa, di ba niingon man ka, nituo ka kani Hesukristo? Nituo ka siyang grasya, nituo ka siyang gugma, nituo ka siyang plano na maayo ka to, o maayo ni kani. Karesulta siya maayo. So nituo po ka, gatuo rin ka, na apil ang pag-antos o kasakit, kailangan. Kung nagtuo ka na si Jesucristo, kailangan niagi. Tungod sa kabubuton sa Diyos, muagi siya og kasakit og pag-antos. Unsa man ang iyang giingon para ikaw anak sa Diyos? Excused ka ba? Optional ba kining pag-antos og kasakit? Tanawa iyang pulong. 1 Pedro 2. Gitawag ka mo sa Diyos. Ang tanan kita na naluwas, gitawag. Called by God. Unsay purpose lang kitawag ka? Nganong katong pagluwas niya gikan sa imong sala, wala man kanya gidiretso sa langit. Gitugot pa man niya sa iyang plano na napaka dinhi sa kalibutan. Naa siya plano. O kanin na maayo na plano, ingon siya, gitawag ka mo sa Diyos aron magantos. Nagtuo ka ani na kamatuoran. Kung makita ni mo ni kamatuoran mo yung di ko ganahan ani. Naaman siya sa Biblia. Naaman siya sa pulong. Gitawag ka mo sa Diyos aron magantos. Nga naman, kay si Kristo, nagantos. Nagantos man. O nagantos siya tungod kaninyo. O naghatag kaninyo panig-ingnan aron sundon. Ang panag-ingnan ni Hesukristo nakita nato karon sa cross. Sa iyang attitude, sa iyang response, sa iyang pagpabilin sa pagtuman og tuo sa Dios Amahan. Panag-ingnan nato na kung kita pod mismo magantos. Anong magantos man ta? Kay kitawag man kita. Muantos ta tungod kay anak ka sa Dios. Naa kay agian na pag-antos o kasakit na dili agian sa dili motuo sa Hesukristo. Kay naaman sila sa kalibutan. Naay agian usab ang mga ginatawag sa Diyos na magantos. Kayo na ka ba? Di ba, Lord, imo man kong na blessing, di ba? Grabe man to imo mga blessing. Imo kong kitagaan og new birth, di ba? Born again sa grasya sa imong balahang espiritu. Gitagaan ko nimo living hope na dili mamatay. Gitagaan ko nimo blessing, Lord, na ako'y eternal inheritance sa langit na dili mawala. Di ba, Lord, gitagaan ko nimo church, a new family. Gitagaan ko nimo, Lord, og spiritual na food na maka-nourish akong kalag. Gihimo nimo ako og isa ka royal priesthood og daghan pa kayo na blessing. Makaampo na kita sa Dios, makatawag na kita sa iya og Abba, Daddy, no? Gihimo na kita niya og friend. Daghan kay mga privilege. Og maghunahuna ta ba? Sometimes kung blessing na atong gusto, Lord, ganahan na kong mga maayo na blessing. Appeal sa kanina blessing sa Diyos. Package deal siya. Appeal ang pag-antos. So, kailangan yun dito, no, na atong i-unlearn, atong i-surrender, unsa man ang atong sayop na pagsabot, gumikan sa una, bahin sa Diyos. O atong tumanon ang iyahang pulong. Mutuo kita. Unsa man natong i-adjust. Nalay tulo for this morning. Daghan pa, no? Pero akong invite sa inyo, learn more. Dig
deeper sa pulong sa Dios. Unang-una, gisaad sa Dios na ang tanan Kristohanon moagi gyud og pag-antos. Gitawag kita sa mag-antos. In this world, ingon si Jesucristo, you will have trouble. You will have problems. Pero I promise, take heart, I have overcome the world. Ayaw give up. Padayon og pagtuo lang. Ikaduha, naay maayo nakatuyuan ang Dios sa imong pag-antos. Ang unsa man na imong giatubang karon na pag-antos. Ang usa sa comfort is dili lang ikaw usa. Kita na tanan naay giagian at various degrees. Unsa may ingon sa pulong sa Dios, busa angay ninyo kining ikalipay. Kung unsa man ang imuhang giagian karon, naglisod ka man og mangita og pamaagi na unsa mala kung pasalamat aning sakit man kay di mahalos makasagit nang gali ko dinay ko ka. Nga naman. Huna-hunaa siya with faith. Tanaawa siya with faith. Busa angay ninyo kini ikalipay bisan tuod og sa pagkakaron kinahanglan tingali nga mag-antos kamo. Kinahanglan gani nga mag-antos kamo. Busa. Sa mubong panahon, tungod sa daghang mga pagsulay kaninyo. Nganong makapasalamat man ta? Naman maayo pa nakatuyuan. Ang pagtanaw po sa Diyos, mubong panahon naman kini. 80 years? 100 years? O pag-antos? Mubo ra ka na. Nga naman, napamay ika-third na nakita na to, na promise. So, padayon na to. Ang tuyo ni ini, mao ang pagsulay kung tinuod bagayod ang inyong pagtuo. So, naay katuyuan ang Diyos sa imong pag-antos. Matestingan ang imong pagtuo. Makuha nimo karon ng assurance. Ay dili lang day ko weather lang na Kristohanon. Ngano man. Naaramang gyapon ang grasya sa Dios na nakatuo ko sa iya na ang daghan tao ni buhi na. Nagpabilin ramang gyapon ko na minaw sa iyang tingog. Karnero gyuday ko. Salamat Lord. So kung ikaw muagi og pag-antos ug ang imong resultang binuhatan is dili na ko nimo Lord. Muundang na ko og tuon sa imong basa sa imong pulong, muundang na ko og salig nimo. Usa na siya na nakita kung niagi ka sa kalayo, nigawas lahi. So ang pagsulay, pag-antos og kasakit, hate kani ni Lord, sala ka na, pero itugot kaninya, kay naa siya maayong kabubuton, ug usaa na klaro kay sa Skriptura, is para matestingan kung tinuod ba ang atong pagtuo or lip service lang kita. Tuwing maayong panahon lang. Kay bisan gani ang bulawan nga lumalabay, lamang sulayan man pinaagi sa kalayo. Ang inyong pagtuo nga bilihon pa kaysa bulawan, sulayan gayod usab. Tungod niini, madawat ninyo ang mga pagdayig, himaya ug dungog sa adlaw nga ipadayag ni si Kristo. So kung muagi ka karon sa kalayo sa pag-antos ug pagsulay, ug ang nigawas karon diha is ginto, naay promise si Lord na iyahang maayong katuyuan sa imong pag-antos, masulit ra kini. Muna karon ang third na atong kailangan dumduman karong kabuntaga. Ang Dios muhatag og mas labaw pa na himaya sa tanan na nakapasar sa pag-antos sa kalisdanan.
Sa 2 Corinthians ingon, "Og kining gamay og lumalabay nga kalisdanan nga among giantos, naghatag kanamong labihan kadako ug walay katapusang himaya nga labaw kaayo kaysa mga kalisdanan." Ang atong Diyos maayo, kay kung 100 years ka man din nag-antos, kung ikaw missionary ka man niadto og nahurot ang imong pamilya sa usa ka lain na nasod, ug ikaw mismo ang imong lawas wala na dili na the same, napungkol, nawala ang imong kamot, nawala imong tiil, makaingon ka man, "Lord, sulit ba to akong gibuhat?" Ug ang promise sa Lord, oo. Walay imong agian dinhi na pag-antos o kasakit na mas walay labaw na naay mahatag kanimo na labihan kadako ug walay katapusang himaya. Your suffering prepares for you an eternal weight of glory. So mo kana ang ato ang dumduman. I'll close with this, no? Natay mga sisters diri na atong ginamahal sa Zikap. Ganahan kaya sila mag-hiking. Ug ako, kung paminawon ako ang ilang story na excited ka sila, makaingon ko, grabe hapon, no? Di mo matulog, mumata mo alas 2, alas 3 sa kadlawon. Ngodto mo ana na lugar. Inyong muagi mo mga bato-batuhon, muagi mo hangak, muagi mo kapoy, magbit-bit mo sa inyong bag, inyong mga imnunon. Digasto pag yun mo manto dito para inyo unsaman, para masakitan na inyo yung kagulingon. Pero nakita na to, no, na sa kanang usa sa illustration kanina kamatuoran, na karang mag-hiking kay musaka og bukid, ang ilang agian o ang ilang dalan na padulong diya sa bukid, muagi sila og pag-antos, kalisod, kasakit. Pero part siya sa journey. O usa na siya sa nakita nato na dili lang ikaw usa kundi kung nakay kuyog makita nimo na naay nakoy kauban na nami padulngan. Oo, kami tanan kabalo na ang kani sa nadalan o kanina atong destinasyon na adtuan muagi ta og kani lubak-lubak, muagi kita og batuhon, muagi ta og kahoy, paakon tag lamok. Masin mapaakan ta og kanang musuyop og dugo. Akong anak napaakan na no. Grabe. And then makita na to, nahangak. No? Kaya sulit pa ba ni? Kaya pa ni mo, Jay? Pero ingon man og kaya pa. Let's go. Unsa may tabo? Para mo iani na yun. Paabot sa tumoy. Di ba? Wow, di ba? Murag, sulit ah. Sulit to ako. Malimtan na ako ang giagian. Di ba? Kalimtan na itong hangak, ilis na ko og attire. Nga naman, kailangan mo ko mag-nindot sa akong glorious pose. Di ba? Nay, moabotay na. Oh? Makita na to ang kamatuoran o ilustrasyon ani. Na, di ba? Kung na kayo mga kuyog, kita mo, sulit kayo ba? Nindot kayo ni. And we will be, if a picture of heaven, may I dare ask, no? Na say, na we would be in a way like that. Na ingnan ta, mutuo ka ni Jesucristo, mo kani ang dalan. Siya lang. Ang kanina dalan, puro kani danger, puro kani pagsulay, pagantos. Pero ang destinasyon man atong tanahon, kung kinsa man ang atong giadtuan o atong mga kuyog, maka-help man pag-encourage, no, na makakita tag mga ingani na mga site, dili ka mo abot og mga ingani na mga site, kung wala ka ni mata, nga to ka sayo. Wala ka ni baklay, o wala ka ni agi nga to ka na mga kalisdanan. Ug di mo makita yung ani na mga glorious na mga eksena. Na take your breath away, no? So that is one of the hope that I will give for you, my dear friends.
Kung naa ka man giagian karon ng pagsulay o pagantos, tanawa si Jesucristo ang atong ehemplo. Dumdumi, nakantod karon og walay katapusan, nagkakanta ta sa iyang grasya o gugma. Tungod kay niagi siya og pagantos og kasakit. O kita pod, matagaan ang atong kasing-kasing og kalag og pag-asa para maatubang nato ang atoang pagantos og kasakit with hope. Atong palakpakan ang buhing Diyos.